What's up guys? Welcome to my YouTube channel again. This is Ricky Boy Cañeda. And this is... May mga bugoy nga ako mga kauban no. So Pick mga up ako! na silang mga karon is magatuta sa Purok na doy meeting. So ako'y patambungon nila mama. Pag ang meeting sa Purok, tanan membro diri sa Tagum. Amo ta ka sa ubang barangay. Basta diri sa barangay Magdum Tagum City is Meeting niya siya. nagadala mi og Lata. lata for para sa Purok ko para ibaligya siya pag may kwarta. Nga na mas Sanay type so. puso. Let's go. Pinadas magi. Kira. Nay lang. I'm sorry sila. Ayan muna mong proof guys. Kana. Ito ang naabot. Magpapang silingan. Say hi. Aray. Wala ko na picture. Aray. Dapat na. Ganun na po mo? Wala eh. May natang busikat. Char lang. Thank you. Vlog na ko kung sa'y baka himtang sa atong Purok, diba? Para dili ka sa mati wala mong good name. Ayan. So problema nimo. Ang lulong na lang. Binisaya na si Madam. Paano dai na saron ka nang usay taw kana kanang usay taw kana? Mga Madam man unta ni sa mo oy pero ngano man ni namakal naman ni diri dapita. Buti bakal di. Buti lata. Ana tarunga karis ja Madam. Smile dai, smile. Ay, kwarta naman na. Si Sako. Sako daw aray. Aray. Sako ba dai na? Di ba na Sako? Nasubuan pa ko. At least, guwapa. Smile ya, take it para makita ka. Kita ni si mga anak dito. Sige beto katawa sa kuha. Ang saan magina? Dahil lang good, bapa bidag hapon. Ano di ay no? Dili oy. Para man sa komunidad. Yawa. Komunidad daw ko no. Una mga tagak na. Wala ka ni-inform mo. Kasi kung bit-bit ba? Silipin. Lata po. Thank you. Hi. Pag doko-doko dati. Nelas. Ha? Tumubo ako. Uy, Jesus. Ayaw na. Ha? Guwapo. Pa. Bila, dabilat. Uy. Anong bar? Manika rin adjust sa iyang. Nalito ka. Tamaan. Tamaan ay. Ayaw pa sa vlog yun. Pahanginan ka. Umot na. Grabe ka. Anak. Bapa mo iya po madam.
Ha? Kanina tulog ah. Antay lang eh. Ito na kugas para kumakas ako. Uy. Nagpan ko basura. Bukas ako di ko mahugas mangi. Sige, tawagin mo naman niya ako hugas. Anak. Anak oh. Tana. Dali kayo. Layo kayo eh. Sige, bye. Sulpit ka pang ano ba? Anniversary sa kanin. Ano ka sa yaron? Taga palong. Tapos bigyan yung palong ha? Tapos kung ito kayo palong ko. Ano? Ngayon, nagpanawagan na nimo. Wala na siya. Isa ka siya. Bili na ito sa yung pangkakyanan. Dinin may wala na kay balak iuli na. Wala na kayo balak iulit mo. Wala may pangalan. May pangalan. Ngani po di ay. Oh, mo na kita na naitagyan ang kapayong oh. Kumana pang chairman oy. Ano boy? Pabag sa kinan chairman eh. Kapag kikidit ang hiti bang pabangbuang ninyo. Hindi mo na po. Ay, gino ko. Nanachut si madam. Ayun. May Miss Batuta. Isang kalasa. Batuta. WhatsApp. The Tres Chismos. Muna yung title na ko ano yung The Tres Chismosas. Oh, tora na, tora. Lama. Lim. Tulong din. Lama. Lim. Luna. Yes guys, pauli nami. Pauli nami kauban ng mga silingang Batuta ni Kasat. Pauli nami kita mga meeting. Say hi. Lumalang, lagrama, loses, ugling. Sige, tora, nangibot pagkuan. Nangibot oh. Nangibot ang tangad. Ayan. So, guys, marami pa doon mami. So, kailangan ako ibaba ang cellphone kay basa na akong cellphone. Nagulan pa na rin. So, bye! See you sa next vlog. Bye!